alang sa pagpamalandong sa atong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon atong pagablihan ng atong Biblia sa Mark chapter 8 verse 15. Apan sa dili pa, once again, akong giabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93-year-old nga lolo nga si Isabelo Lauri Senior nga naminaw karon. Mark chapter 8 verse 15 ang giingon dinhi mga kaigsoonan. Unya miingon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo ug ni Herodes. Hinaot nga panalanginan sa Ginoo ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. So last time sa atong pagintrada sa chapter 8 sa Gospel of Mark, we once again found Jesus nga gilibutan og daghan kaayong mga katawhan, mga kaigsuonan. Ang bersikulo 1 nga naga-describe sa mga katawhan nga baga gayud kaayo, great multitude. Ug sa bersikulo 9 gi-record ni Mark nga ang numero mi abot og 4,000 ka mga katawhan. And similar ang eksena nga atong makita niini nga kapitulo sa chapter 6 kung diin gipakaon ni Kristo ang 5,000 ka mga katawhan, wala pay labot ang mga babae ug mga bata. Ug niini nga higayon mga kaigsoonan, ang 7 ka pan ug pipila ka mga isda gipadaghan sa Ginoo, nakakaon ang 4,000 ka mga katawhan ug adunay 7 ka bukag nga nahibilin or salin sa mga gikaon nila nga ilang natigom. Ug sa bersikulo 11 mga kaigsoonan, gi-record ni Marcos ang confrontation or pagpakiglantugi sa mga Pariseo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa bersikulo 11, may pipila ka mga Pariseo nga miabot og nakiglantugi kang Hesus. Buot nilang bitkon si Hesus, busa gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Ug human badlunga ni Kristo ang mga Pariseo, misakay si Kristo balik sa sakayan kauban sa iyang mga tinunan ug nagsugod sila sa paglawig sa lanaw sa Galilea. Ug sa paglawig nila sa lanaw sa Galilea, gipahimangnuan ni Kristo ang iyang mga tinunan sa bersikulo 15 nga atong teksto karon sa atong pagpamalandong. Unya miingon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo ug ni Herodes. Now, niadtong miaging semana mga kaigsoonan, atong gihisgutan ang kining gitawag og spiritual dullness or espirituhanon nga pagkagahi or ang pulong ni Kristo espirituhanon nga pagkabugo sa iyang mga disipulo. Gipakita gayud nila nga they were spiritually dull. Sa Bisaya pa kining dull, mo man gini pulong ni Kristo espirituhanon nga pagkabugo mga kaigsoonan, bugat kini nga language, dili kini pamalikas kundi dili gi-describe ni Kristo ang matang sa ilang panabot sa espirituhanon nga butang. They were really spiritually dull. Nakalimot sila nga nagbuhat si Kristo og milagro sa chapter 6 sa Book of Mark. Nakalimot sila nga baguhay pa lang nga gibuhat ni Kristo ang milagro sa pagpakaon sa 5,000 ka mga katawhan. Pero sa verse 4 niining chapter 8 niadtong giingnan sila ni Kristo nga pakanon ang 4,000 ka mga tao, nangutana gihapon sila asa man ta gikan og pagkaon. So, gabinugo ang ilaang kasing-kasing ug unahuna. Nakalimot sila sa abilidad ni Kristo, sa mabuhat ni Kristo. Ang giingon diri sa verse 4, nangutana kaniya ang mga tinunan, asa man kita mukuha og pan aron ikapakaon ni ining mga tawhana, awaaw kining dapita. O di ba mga kaigsoonan, spiritually dull, espirituhanon nga pagkabugo. And then, niadtong atua na sila sa sakayan, nabalaka sila, gumikan kay wa sila kadala og pan, usara ka pan ang ilang nabit-bit mga kaigsoonan. Mo nga sa verse 14 hangtod sa 16, kung ato kining basahon, gabinugo gayod ang iyang mga disipulo. They were spiritually dull. Ang giingon diri sa verse 14, ang mga tinunan nakalimot sa pagdalag daghang pan. Usara ka buok pan ang ilang nadala dito sa sakayan. Unya miingon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo ug ni Herodes.
ug naging nanay sila, gisulti niya kini kay wala man kitay pan. You see, spiritually dull. Espirituhanon nga pagkabugo, mga kaigsoonan. This is the language of the scriptures. Mao nga mo kini ang lingwahe nga akong gamiton, gumikan kay nasayod ako, nga wala gayod na namalikas ang balaang kasulatan. Ga-describe ang balaang kasulatan sa spiritual dullness sa mga disciples ni Jesus. So nakita ninyo ang ilang pagkagahi ug salabutan sa ilang conclusion. Gipakaon ni Kristo ang 5,000 ka mga katawhan with only 5 loaves. Ug gipakaon ni Kristo ang 4,000 ka mga katawhan with only 7 loaves. Ug silang 12 ka disipulo dili mapakaon ni Kristo with only 1 piece of bread. So they were really spiritually dull. Hinaot mga kaigsoonan nga ato kining pamalandungan, gumikan kay gitabangan kita sa Dios sa dili na maihap ni adtong mga nangagi sa atong mga problema o kabugaton sa kinabuhi. Unya kun dunay problema nga atong masinatian karon, dudahan paghihapon nato ang atong buhi nga Dios. I-question gihapon nato ang iyang pagkamatarong mga kaigsoonan. So kining mga tawhana, wa gyud sila makasabot sa pagtulunan ni Kristo mahitungod sa libadura, kining niang igpapatubo sa pan, mga kaigsoonan. So ning takna sa kahaponon, buo kini atong paghahisgutan karon. Unsa mangay ipasabot ni ining libadura or igpapatubo, libadura sa mga Pariseo nga giingon ni Kristo nga magbantay kuno kita sa libadura sa mga Pariseo ug libadura ni Haring Herodes. Mukini atong pagpamalandungan ning takna sa kahaponon. Ang libadura, mga kaigsoonan, aduna gyud kini siya'y kinaiyahan nga gamay ra kaayo ang imong isagol sa harina. Unya, bisag gamay ra kaayo ang imong isagol sa harina, mutubo, maaffected ang ang tibuok pan, mga kaigsoonan. Ang jutay nga pudyot makapaapektar sa tibuok pan. O gumikan sa kalidad sa libadura, mga kaigsoonan, gigamit kini ni Kristo usually sa iyang mga pagtulunan. Well, naman po tayo mga bersikulo nga mabasa sa Biblia nga ang libadura gigamit ni Kristo sa positibo nga perspektibo, positive angle, mga kaigsoonan. Sa Matthew chapter 13 verse 33, gigamit ni Kristo ang libadura ingon nga panig-ignan sa pagtubo sa gingharian sa Dios. Matthew 13:33, si Jesus misugilo na usab kanila ug laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama niini. Gikuha sa usa ka babayi ang igpapatubo sa pan ug gisagol sa balig tulo ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. So, ang giingon ni Kristo, ang Kristiyanismo dutay ra kaayong nagsugod pero na-affected or napanalinginan ang tibuok kalibutan. Mukin ibut pasabot sa sambingay ni Jesus. Jesus taught that before He returns, adisir siya mubalik, ang ebanghelyo na sangyaw na sa tibuok kalibutan. Mukin igiingon sa Matthew chapter 24 verse 14, ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan. So God's word will continue to grow mightily ug hangtod karon giwali ang mensahe sa ebanghelyo dinhi sa kahanginan. Pero kasagara, mga kaigsoonan, ang kining igpapatubo sa pan or libadura, negatibo ang paggamit niini sa Biblia. For example, Unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 6 hangtod sa 8 ang gisulti ni Pablo, dili maayo nga magpasigarbo kamo. Nasayod kamo sa giingon, ang gamayng patubo makapatubo sa tibuok minasa. Isalikway ang daang patubo aron maputli gayud kamo. Unya mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang kay si Kristo. Ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo, gikahalad na. Busa himuon nato ang kasaulugan sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala ug kalawayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan
sa kaputli ug sa kamatuoran. So, ang reference ni Apostle Paul ni adto mao ang observance sa pagkaon sa pagsailo or Passover meal sa daang tugon, mga kaigsoonan. It was essential in the Passover celebration nga tangtangon gyud nila ang tanang patubo sa pan kay ginadili kadto sa pangilin sa pagsailo ug simbolismo kadto sa pagkaputli, purity nga kinahanglang i-maintain nila, mga kaigsoonan. Kinahanglan nga ilang limpyuhan ang ilang tibuok panimalay ug wala gayoy libadura nga mahabilin. Isip usa ka signal or sinyales nga sila putli nga mga katawhan sa Dios. Exodus chapter 12 verse 19, ang giingon dinhi, kinahanglan nga walay patubo diha sa inyong mga balay sulod sa pito ka adlaw, kay kun may mukaon sa pan nga may patubo, lumadman siya o langyaw, hinginlan siya gikan sa katawhan sa Israel. So ang pagpatubo sa pan, kining libadura, mga kaigsoonan, gigamit usab kini sa balaang kasulatan sa corrupting nature of false doctrine. Say for example, ang usa ka galon nga tubig, kung imo ka nang bubuan og ihi nga bisag jutay ra kaayo, dili na putli or dili na limpyo kana nga tubig. So ang imong doktrina or ang doktrina sulod sa usa ka iglesia, kung masagulan og mini nga doktrina, bisag gamay kaayo, magbantay kuno kita kay ang gamay nga mini nga doktrina nga atong pasagdahan og dili nato badlungon, dili nato tangtangon, makaapektar kana sa tibuok iglesia. Mo kini buot pasabot sa atong Ginoong Hesukristo. Og gisulti kini ni Pablo sa Galatians chapter 5 verse 7 to 9. Maayo naman unta ang inyong nahimo, apan kinsa may nagsanta kaninyo sa pagsunod sa kamatuoran, dili kini buhat sa Dios nga mao'y nagtawag kaninyo. Sumala sa ilang giingon, jutay rang patubo ang gikinahanglan aron mutubo ang tibok minasa nga harina. Ang mga simbahan dito sa Galacia, mga kaigsoonan, nag-entertain ilang gipasagdahan nga dunay bakak nga pagtulunan nga jutay nga nakasulod sa ilang iglesia, pero kadtong bakak nga pagtulunan nga nagsugod sa gamay, nanganak ug nanganak ug midaghan ug midaghan, hangtod nga gisulatan sila ni Pablo, gumikan kay lisod na kayong sulbaron ang problema dito sa mga kaiglesyahanan sa probinsya sa Galacia. Busa dili nato kaminusan ang mga jutay nga mga butang, gumikan kay ang mga bisyo, mga kaigsoonan, sa usa ka batan-on nga tawo, nagsugod kana sa jutay nga butang, jutay nga patubo, makaapiktar sa tibuok minasa. Ang gamay kaayong kandila, kun imo ka ng dagkutan, makapasunog kana sa tibuok lasang. Ug mo kini hinungdan nga ang simbahan, ang church, kinahanglan gayon nga magmabinantayon bisan pa sa mga gagmay nga mga sipyat nga pagtulunan nga makasulod niini. This is why church discipline is essential. Importante kayo ang church discipline. Kung ang sala sa usa ka miyembro sa iglesia pasagdahan, dili i-check, buo ka na'y mulaglag sa tibuok iglesia. Ang giingon ni J.L. Dag, when discipline leaves a church, Christ is soon to follow. Kung ang church discipline kuno dili nato buhaton, bisan pa si Kristo, mubiya ni ana nga iglesia. Busa, delikado kayo, mga kaigsoonan. So, sa nahabilin natong takna, ning takna sa kahaponon, nahabilin pa natong higayon, I want to direct your attention sa duha ka area of danger nga gihisgutan sa atong Ginoo, kining patubo sa mga Pariseo ug patubo ni Herodes. Kinsa man ang mga Pariseo ug kinsa man si Herodes? Well, atong timanan, mga kaigsoonan, nga ang mga Pariseo, guilty sila sa ilang pag-substitute sa balaod sa Dios sa ilang tradisyon. Ato kining gihisgutan ni atong miaging bulan, mas gipalabi nila ang ilang tradisyon ug ang balaod sa Dios na ligsan. Ug ayaw usab kalimti ang pagkadautan ni Herodes nga iyang gikapit ang asawa sa iyang igsoon. Unya iyang gipapatay si John the Baptist at the request sa iyang kabit nga si Herodias. Dili nato kana kalimtan, mga kaigsoonan. So in other words, magbantay kuno kita sa
doctrinal corruption. Corruption, pagkahugaw sa doktrina sa mga Pariseo. And let us also beware of the moral corruption of King Herod. Bukan tuibot pasabot mga kaigsunan. Atong matngunan o bantayan ang pagkahugaw sa doktrina sa mga Pariseo o pagkahugaw sa moral ni Haring Herodes. So unahon nato kining moral purity ni Haring Herodes. Kinahanglang yun mga kaigsunan nga masabta nato ang importansya nga magpabilin ang moral purity sa iglesia o sa mga miyembro niini. Gumikan kay sugo gayod sa Dios nga kita magkinabuhing balaan pinasahi sa kalibutan. Kinahanglan nga talikdan nato ang tanang pagkadautan. Ang giingon sa 1 Peter chapter 1 verse 15, pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang sala mga kaigsuonan nga atong pasagdahan nga mupadayon sa usa ka iglesia baka paapiktar ka na sa tibuok iglesia. Pamalandungi kini mga pastor o mga church workers. Hinumduman nato, naghatag ang Biblia o mga specific nga sala that are particularly destructive sa usa ka iglesia kung ato kining pasagdahan. Ang kasalaanan makapaapiktar sa pagpaubos sa standard sa iglesia sa pagkabalaan. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 33, ang giingon diri, ayaw kamu patunto ang dautang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Now, kung kita makasala, atong gipakita nga nailad kita ngadto sa pagtuo nga adunay different standard ang Ginoo alang kanato. Ang standard sa Ginoo mga kaigsuna nagpabilin pagkabalaan. Paningkamutan nato uban sa grasya sa Ginoo nga magkinabuhi kita nga balaan. Kung ang sala nato dili nato i-check, dili nato hinulsulan, ug walay church discipline sa sulod sa iglesia, mutakod kini sa uban nga mga katawhan. Mugani nga ang mga churches karon natakdan sa kalibutan ang pamaagi sa pagsimba. Disco, mura og kanini ang pamaagi sa pagsimba sa kalibutan natakdan ang mga churches. Delikado kayo mga kaigsunan. Gumikan kay kung kinsa gani ang mga barkada sa atong mga anak, mutakod gana sa atong mga anak. Munga ang mga ginikanan kinahanglan gayod nga i-monitor kung kinsa ang mga barkada sa atong mga anak, because we tend to become like the people we surround ourselves with. Sige, sulay usa ka bulan nga makiguban ka sa mga taong sukanon. After one month, sukanon na pud ikaw. Higala. Dali ra pud ikaw ang masuko. Usa ka bulan nga makiguban ka sa tao nga libakira. After one month, mahimo na pud kang libakira, mga kaigsuonan. Busa, chismoso, chismosa. Busa, piliun nato og duro ang atong mga higala. And kinsa pa ba ang tinuod nga mga higala kundili ang mga kaigsuonan nato sulod sa iglesia nga naningkamot sa paglakaw, sa pagkabalaan at ubangan sa Dios. So, kinahanglan ang mga pastor, pamalandungan yun nato unsa mangyay mga sala nga nakaapiktar sa atong iglesia. Hinumdumi ang iglesia dito sa Laodicea. Gibadlong sila sa Dios, gumikan kay nabuta sila. Revelation chapter 3 verse 16 to 17, ang giingon dire, apan tungod kay ikaw init-init man lang ug dili gayud init ug dili usab bugnaw, iluwa ko ikaw. Nag-ingon ka, dato ako og maayong pagkabutang og walay nakulang kanako, apan wala ka masayod nga alaot og makaluluoy kakaayo, kabus ka, hubo og buta. Ang Church of Laodicea nagsugod sa gamayng sala hangtod nga nakapaapiktar kini sa tibuok iglesia. Nahimo silang init-init, bugnaw-bugnaw, mao nga nagbahad ang Ginoo kanila nga iluwa sila sa Dios. Ang atong churches, mga pastor, ng mga kaigsuonan, kinahanglang magdilaab kita sa pagkabalaan. Timanaan ka na. Timanin, ato ka ng timanaan. Ang standard sa Ginoo, dili gayod mabago. Busa, importante gayod kining church discipline. Kung doon na kamoy pangutana, mahitungod sa church discipline, pwede kitang maghimo Bible study, mahitungod ni anak.
sin will have other effects upon the church. Ang atong testimonyo, maapektuhan ang atong testimonyo kung adunay sala sa usa ka iglesia nga gipasagdahan. For example, dunay membro nga nangabit, unya wala badlunga sa pastor, wala disiplinaha, wala i-excommunicate, member gihapon sa church, unya nangabit, or dunay membro nga palahubog, dunay membro nga kusukayng mamalikas, wala gyoy gibuhat ang church. Unsa may testimonyo anang iglesia ha, sa katilingban diin siya nahimutang. Ang atong pagsaksi alang sa Ginoo maapektuhan. Kinsa bagoy tawo nga ganahan mo sulod sa usa ka iglesia nga walay kalainan sa kalibutan. Kung ang kalibutan kusog kayong mamalikas, ang mga miyembro sa iglesia kusog gihapon mamalikas o mga chismoso po og chismosa. No. Ug ang pagpanglihok sa balaang espiritu sa iglesia mapugngan kun adunay sala nga gipasagdahan. Ephesians chapter 4 verse 29 hangtod sa 30 ang giingon dire, ayaw kamu paggamit og dautang mga pulong kun dili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo, ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Ang atong pagpangwali walay kredibilidad kung dunay kasalanan sa iglesia nga atong gipasagdahan. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo maaffected mga kaigsoonan. Ang atong pagsimba mahimong mala gumikan kay ang balaang espiritu wala na nalipay. John chapter 4 verse 24, ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Mao nga ang matag pastor kinahanglang makasabot sa pagkamahinungdanon sa pagkabalaan sa iyang kinabuhi ug sa iyang doktrina, kinahanglan putli ang ebanghelyo nga iyang gikuptan. Unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 16 ang giingon dinhi, bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. So you see, doctrinal purity and moral purity. Pagkaputli sa moral ug pagkaputli sa doktrina nga gitudlo. Usbon nato, bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay kay niining paagiha, maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. So, kinahanglan gayod nga mahimong putli ang atong pagkinabuhi ug mahimong putli usab ang atong pagpanudlo. Mo kini ikaduhang punto nato, doctrinal purity. Pagkaputli sa doktrina nga atong gitudlo. Kinahanglang masabta nato ang importance nga magpabilin ang doctrinal purity sa sulod sa iglesia. Dunay mga churches nga moingon nga dili importante ng doktrina because doctrine divides. Ang importante gihigugma nato ang Ginoo. Unsaon nimo paghigugma sa Dios kung wa ka kahibalo sa doktrinang tinuod mahitungod sa atong buhi nga Dios. Ang mini nga doktrina kun ato kining pasagdahan mga kaigsoonan, makapahilo kini sa tibuok iglesia. Remember, ang mga false teachers, convincing gayon kayo. Matanawa si Kibuloy o si Eli Soriano. Kung paminawon ni mo sila o wala kay background sa Bible, madalag yung ka, mga kaigsoonan. Kanang mga dagkong grupo diri sa Pilipinas nga sila ra kuno ang maluwas, nya dili kinahanglang mubasa og Biblia, kay ang mga ministro lamang ang mu-interpret sa Bible. Na kung paminawon ni mo sila, mura yung kag madala. Convincing ang mga false teachers, and they can be very dangerous. Matthew chapter 7 verse 15, pagbantay kamu sa mga mini nga propeta, muanha sila kaninyo nga murag mga karniro apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Oh, kita na to. 2 Corinthians 11:13, kay sila mga mini nga apostoles, limbungan nga mga magbubuhat or limbungan nga mga magbubuhat ug nagtakuban pagka-apostolis ni Kristo ug kini dili katingad-an, kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag. Ephesians chapter 4 verse 14, dili na unya kita sama sa mga bata pa nga maanod-anod sa mga balud ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungon nga mga tawo,
ang maka magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Bisaya magyuta pero lalo maragi ka ito nga pagkabisaya ang atong gibasa karon. Giwarningan sa Ginoo si Timoteo nga ang mini nga doktrina mahimo kining mukuyanap sama sa usa ka cancer. Ang cancer sa lawas nagsugod lang na sa usa ka bahin sa lawas hangtod mo spread na. 2 Timothy chapter 2 verse 16. Likayi ang binuang og dili Dios noon nga lantugi nga mas makapahilayo lamang sa mga tawo gikan sa Dios. Kung nakahibalo mo sa gangrene, kining gangrene mga kaigsoonan, usa kini ka parte sa tiil or sa parte sa lawas nga gikaon na kaayo sa kagaw nga kun dili putlon ang tiil, maaffected ang tibuok lawas, mo kana ang gangrene. Dili na na madala og pahid-pahid og kuan ointment kanang gangrene, kinahanglan na gyud ang putlon. Ipangutana ninyo sa doktor kung unsa ang gangrene. Infection kana nga makapa angin sa tibuok lawas, kinahanglang putlon ang gangrene. Dili hapo-hapon, dili pahid-pahiran og ointment. Now, ang false doctrine, mga kaigsoonan, murag gangrene, kinahanglang tangtangon ka na sulod sa iglesia. Kay kung dili ka na tangtangon, makapadaot ka na sa tibuok iglesia. Remember ang melanoma nga sakit, nagsugod lang na sa usa ka butoy. Unya, kining ni ang West Nile virus, nagsugod lang na sa paak, sa lamok, mga kaigsoonan. Ang resulta sa mini nga pagtulunan, lisod kayong tangtangon, labi na kung muabot o pila ka tuig. Daghan kay mga protestante nga mga simbahan nga nagtolerate sa LGBT sulod sa daghang katuigan. O unsay naitabo sa mga Protestant churches karon, mabuak na. Gumikan kay ang mga conservative, diin ako na nabilong, mulain. Gumikan kay ang mga liberal, mukasal na og mga bakla, mukasal na og mga tumboy. Mukini nahitabo sa United Methodist Church. Unang, ang mga conservative na lang ang mulain, gumikan kay dili na matulon ang liberalism nga nakapaapiktar na sa tibuok denomination. And for me, it is just fine. Nga ang mga conservative ang mulain ug magsugod ug bag-ong grupo nga nagkupot sa putli nga pagtulunan. Delikado kayo. Pila ka tuig pa na siya nga maayo, mga kaigsoonan. Ang mga tao usab nga nag-cause of division sa church, kung pasagdahan, ma-affected gayon ang tibuok iglesia. Ang giingon sa Romans 16:17, hangyoon ko kamo mga igsoon nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tawo nga mubahin-bahin ug musamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat niining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog, gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan pinaagi sa matahum nilang mga pulong ug pagulog-ulog. Busa magbantay kita, mga kaigsoonan. Kinahanglang tangtango nato ang korupsyon sa atong kaugalingon ug sa tibuok iglesia. So unsa man ang rason nga kinahanglang likayan nato ang igpapatubo sa mga Pariseo ug sa mga ug ni Haring Herodes? Kinahanglang likayan nato ang mini nga pagtulunan o kinahanglang likayan nato ang sala sa atong kinabuhi. Hinulsula nato kanunay, biyaan nato ug atong limpiyuhan ang iglesia gikan sa mga doctrinal impurities. Mailhan nato nga ang usa ka iglesia matinud-anon sa doktrina niini kung nagabayaw lamang kini kang Kristo, nagbayaw sa pagkabalaan. Any church nga nagtudlo nga okay lang magpakasala, kung makasala ka di na kinahanglan mangayog pasaylo kay gipasaylo ka na sa Ginoo, that is a false doctrine, mga kaigsoonan. Wala namatay si Kristo dito sa cross aron ang iyang mga magtutuo mahimong lisensyado sa pagpakasala. Ang tinuod nga magtutuo kang Kristo, naluwas lamang pinaagi sa dugo ni Kristo, naluwas lamang pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo, ug naluwas gikan sa pagkaulipon sa sala. Mo nga ang tinuod nga naluwas magkinabuhi nga balaan. Kung makasala, maguol kaayo og maghinulsol siya
ug ang basihan sa kapasayloan dili ang iyang paghilak-hilak kundi dili ang dugo ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. May God grant us to be radical in sweeping our lives clean of every speck of the leaven of corruption. Sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo, pag hinulsol sa imong sala ug dangup kaniya lamang ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, biyae ang mini nga pagtulunan ug pagpasakop sa pagkabalaan sa atong buhi nga Dios. Andam kaniyang limpyuhan, andam kaniyang pasayloon sa tanan nimong mga pagkadautan, higala. Pagpaubos sa imong kaugalingon ug dangup lamang kang Kristo. Magamputa. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Ug among gipangayo o Dios ang bunga niini. Hinaot nga ang mga iglesia mahimong magmabinantayon, mahimong abtik nga tangtangon ang doctrinal impurity and moral corruption sulod sa iglesia. Hinaot nga dili kami magpanuko sa pag-implement of church discipline kung dunay miyembro sa iglesia nga wala na naglakaw sa dalan sa pagkabalaan. Tabangi kami o Dios nga mahimong magmatinud-ano niini, gumikan kay gisugo nimo kini o Dios. Church discipline must be implemented in the church. Salamat o Dios. This we pray in Jesus' name. Amen.